Sige na. Sige. Sige na. Di lagi, sige na. Ay kadlok, bahala wel lukso ta sapa karon. Ag sa mo di ag break baningi. Ay nagpagdaw dia, kita ang kita tiang dia. Di lagi. Terus diri tuman dia, naw ka. Ayan guys, oh, bakit siya matakot? Sige na, dali. Oh, nga diha ay kikon diha kay dalog na diha. Ag kabuang ginis siya. Kita ko yung pagbaklay. Pagbaklay, sige na, pagdali na. Pagbaklay ma. Kaya lagi na, Oy, lagi. Kaya. Kaya ka sa Rosie mag-order sa supik. Wala na sa ko tulad di mo gasgas ng supik na. Ay sus, ayan ko na. Di magani si Nico ipalupad-lupad ni Nico dani. Kaya isa. Lama ka lang diha. Inahinay lang. Di lagi. Ay sus, kadlokan bagidani kita no. Tuman ni mo. Ngano ag kadlok ka man? Mga hagba di mga hagba. Tanawa na oh. Yung magpatuloy niya tininto so magpahit mo sa bag-o nga tas kopek. Buwa gyapon na kay gasgas na. Sa pila ka sabot niya. Palitan na bag-o na. Tangki na yun. Ay sus. Sige na, ayun pasal sa baay. Ay lagi mga lagi diha lagi. Ipadagan na diha. Dandok na diha tuman kini. Agoy ngano kadlok man ka? Sas. Sige na kay na init ta kaayo Ginoo ko. Nauga magbagkay diha. Ikaw pag Ano kadlok ka man na bakili di magay si Nico nga ipadagana ar ni Nico kusog-kusog dani. buto gyapon yung trabaho, aga Na ito guys, oh natakot siya guys. Ayan. Tos kay ang gasto Sapa. motor wagi na buno. Sige na. Palitan mama bago. Sige na. Ipahina-hinay rin siya, bib. Di lagi yung hindi lagi buat kayo. Tubungon kita diha ang unsa ka banon niya. Agoy. Nganong agkadlo ka man nga kita man duha mo sakay. Naog diha, agkanda. Ang nganong matakot man ka nga na tanawa ra guys ha. Oh. Ayan. Sapa kaayo. Yang nganong mahadlok mo siya daning bakilid. Sige na. Sige na ipadagan na diha. Gakos mo kunin mo. Ay, nasuyo ay. Ako. Dali ko mayo. Salit ni bagot as kopi. Sige na pagdali na. Ay, ni bagot as kopi kay ma. Pagdali na lagi. Order ka si dito tangki bago para buga pa ko motor. Sige na. Ako'y drive eh. Para suga dayon. Kanaog ako drive. Ay pabungbuang diha nga balik nang kon. Aw di mas naog ba kay dili gyud sibil gyud dalog gyud. Dili lagi. Agtuman ka man oh. Ay sus, agtuman ka man. Agay. Agay sa pa bib. Asas. Isa pa kay ako tiil. Agay kay bib. Tuman ka man sa imo. Agay. Saban? Agay. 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 Ay sa agay, kunya ka ba? Agay, kunya ka ba? Ano ka ba? Wa! Ay, ito guys, maglakad na lang ako. Ay, matawa ko kay Sherwin. Dala na ibilin. Ay, naku. Pagdali diha. Natakot siya guys. Ayan oh, bakilid kaayo. Iniwan lang ang motor doon. Punta kami dito kay Auntie Nisa. May tuyo ako dito. May sadya ako dito guys. Grabe kainit.